Macam ikaw manina. Sa mga sa area ni bulan hati ta karon. Pasyo na mo ani karon kinagamay ani murag 20 ka buk. Pulo-pulo silang duha kapatian. Kami ani murag hati lang gid mo dito. Ano si Chade? Di asa mo mga ati. Pamahon mo. Guys, mo ni dalan padung sa bukid ni Rulan ho. Di man kay bagnot. Kira man dadar man. Oh. Dito. Mga pulot na mi guys. Ini yang nagbike toro. Shout out Kerjon Subri Kare. So tulay oh. Oy, nana mi dia guys sa pasaran doy. Apa ni? Iya pergi plasteran yang chicken. Klaro kaya itong bulok. Kuhan guys, itong alimokon. Pag naimutok po niya, maklaro kita itong alimokon pa. Kapulot itong gamit, dili tangkal. Dahil sa papaw isa si Kinkin. Usok yang tingog kumukuhan guys. Guys, nangatol na akong kilid. Tawag lah, magaya yung tawag yun. Kung isa yun, tawag yun siya. Basta lang medyo tawag yun. Isa tot lagi, isa tot. Ipakita. Ulo do. Wala ka dyan. Nova. Shout out Nova. Shout out daw, Nova. Majoy Kagang. Kagang? Ano sa pilihan niya? Shout out. Majoy Pimentuan. Nauyaw daw ng GR. Ano makaya dyan daw. Among sabot diri mangwag kan. Limo ko na nagtawag-tawag eh. Medyo daw niya mapugngan yun ang kauwag yun po niya. Hindi na po makayang kuhaan na yun. Mamiyo na lang tabay. Kung tunuan ba? Tara, miyo na lang daw may kay marugod. Nagtanaw sa to guys sa speakers. Nova Joy Kagang. Wa man joy mitingog pang alimokon ra guys. Dito sa pang alimokon. Dito mo gibutang nga mo ang kan katian no mo. Nya di jujur niya makaya gid sa katawag sa kamino to lang jud. Uy, ikaw manina. Uy, Buak orang. di isa guys. Di isa. Shout out daw si Kuan Nova. Gagaw ni George Tilap. Maulawan na siya. Wala pag sa ulo. Ano? Iya man ako eh. Tinggal iya. Wala lagi dito pag ni. Ha? Ako tanan na pupoy, kuloy. Di sila kontarya sa mente. Karam hagbas sila. Kusi man to lah. Kusi Japon kan grabe limok puro sila ngayon sa balay. Kita po lang bro. Sorry. Delete ka dia aja dar. Nakuan guys. So ay naningog, kami nanitingog. Saba mong tagod. Mo kat naman ka kay banggaon ni pod dito je. Gulag ni na ron. Ada siya checks dito banggaon. Grabe ni si JR eh. Ukok ra may daghan ri bay. Double man na yung tingog. Allah. Nah, di manggena sakit nang banyak barang. Manggena sakit. Aku suka man tingog si mong uyod ko sa salimo kun mo tingog di. Lah, ana ba di naman may katian sa uso si budo semua din mo. Sudah siapa kena. Caca. Higda sa guys kay orang nagpalayo yung alimokon. Guys, kung na-dress babogay na nakuha gidaw yung ni Jigo. Guys, oh, manjo ini kugpar eh. Educated.
Doon. Dakog tingog. Doon na si mo ha. Di ko andayin bay, pag tamak niya bawa ni taklob. Ulupad na ta siya. Kad niya bay, igay di taklob. Gwapog now. Ubos na gikan. Dire gani. Asa kunjud. Lahi magtingog ba? Unon di mga lumang. Aman dato tagba ba? Dayo nang sila to dire. Ayo rai, babaw. Namamig na rin siya. Sa boso. Miyo ta, miyo. Ano na itawag eh. Sige nagtagtawag. Wala Ano na sila chance pa. signal dire. Chance na. Kusog kayo. Gaya nagpaload yung 50 ka rin. Ako mo na tingog ani ba? Ha? Dundong ni dia. Kukuk no. Sabar na kay Merero, grabe na mag-stress. Ano di isa ra? Isa pa. Ha? Isa pa yung makuha. Iso laki mo na yung magigo. Kena laki na. Laki mo eh. Kuha dyan ni mo no. Diso, apin ang akuan ang pamakuha ba kay nanago di o atbang na kaayo. Ning das magsimo na. Ah, sabaan po yung duha ay. Ano ba ta? Okay to sinan. Sayang, kuha nang uli naman si JR. May uli. Hindi, tatawag lagi taon niya sa'yo po man. Raji. Eh, asal na ko yun ako bagtig lang yun na. Wapo kang iri-iri guys oh. Oh. Kuha na mo na kung pinagda ba? Ano eh, kita taro niya. Para ba? May si Ilikong. Mana yang sibuyasan? Yang sibuyasan dagko na po kayo. Mana to mga planters diri sa quarry? Planters sa sibuyas, ni og mga kamatis. Gunahan niya yang kuan, yang iyang sibuyasan. Mau na tayo. Aglaw mo kamera. Aglaw na kamera. Mau na pinakawayan ng bagtik na noyon. Aw guys, bro, gutom na yung kaya gadi gina gumakaya. Utot na ni guys. Guys, utot na ni guys. Mouse na guys. Tak nama house. Hadlok mo kamera do. Tama ka ng ex. Abi nindo tag view re. Hangad ka, wapo view. Hangad ko sa boss, wapo view rin si Buya. Angat sa boss. Angat sa boss daw. Bali. Ay, padulit. Buang. Nyawa yung kanak na utaw ng yung gadong nyawa. Naibaba ako guys, magi. Sabid Jun. Bro. Guys, muli naman guys, murag ipit yun. Bagay kuha. Nay, kuha isa ka buhok. Sa aming hoy. Tingnan yung sak. Hindi makaya yung kuhan. Hindi ko nilimus mo. Halika rito. Bahada na mi guys. Anong marang man? Guys, pito mabot na namin nasa at bang motor. Pero ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw.